chicken wings, flour, salt, pepper, oregano, dried basil. Butter, Parmesan, garlic, creamer, salt, pepper. Parmesan, potato, flour, creamer, salt, pepper, oregano, dried basil. Ang una ninyong buhaton is ibutang ang flour, salt, pepper, oregano, basil leaves, and mix. Kamo na bahala kung unsa ka paraton, unsa nga kadaghanon na spice ang inyong ganahan na ibutang. And also, before you mix, please make sure that you washed your hands. I-preheat na ko ang oven at 250 degrees for 10 minutes and then gi-prepare na ko ang seasoned chicken wings sa baking sheet. Naka-decide ko nga i-bake ang chicken wings para healthier, pero if mas ganahan mo na mas crispy ang inyong chicken wings, then mas better na i-deep fry. And then akong i-bake ang chicken wings at 250 degrees for 20 minutes. Next na kong buhaton kay ang garlic parmesan cream. Magbutang lang og gamay nga olive oil. And huwaton nga mo init. Kung init na ang mantika, pwede na ibutang ang atong garlic. Isutay lang na to atong garlic for 2 to 3 minutes until browned. Kung brown na ang garlic, pwede na ibutang ang butter. I-stir ang butter until ma-fully melt. Once na melt na ang butter, pwede na ibutang ang cream. Naara ninyo kung unsa kadaghanon ang cream na inyong gibutang, depende sa thickness na inyong ganahan. And then stir together until fully mixed. Once na mix na together, pwede na ibutang ang Parmesan cheese. And then mix. Once natarong na og mix ang Parmesan, cream, and ang butter, pwede na butangan og salt, gamay lang kay parat na daan ang Parmesan, and pepper. Wala na nako napakita sa video pero ako nang gidungagan og water kay para nako sobra ra ka thick ang mixture. Kung okay na mo sa thickness sa garlic parmesan cream, pwede na ninyo iset aside and magsugod na og luto sa Mojos. Ang unang buhaton sa Mojos is slice ang potatoes into wedges. Prepare evaporated milk. Sa akong case, kay wala man ko'y milk, ang creamer, gibutangan lang nako water para milk na ang iyang consistency. And then, nag-prepare ko all-purpose flour, nagibutangan ako salt, pepper, oregano, and dried basil. After slicing, i-dip lang ang potato wedges sa milk, and then sa mixed flour, and ibutang sa init na mantika. And i-fry ang potato wedges until golden brown. Then i-transfer ang atong luto na Mojos sa plate na naay paper towels para ma-drain ang oil. Next na akong i-prepare kay ang dip for my Mojos.
So akong gibutangan ang small bowl og Caesar salad dressing, mapalit ra sa supermarket. Ang brand na akong gigamit is Clara Olay. Then akong gibutangan og garlic parmesan cream na akong giluto earlier and then gimix. Usually kung wala ako gahimo garlic parmesan cream, kay parmesan cheese ang akong isagol. And after 20 minutes, luto na ang atong chicken wings. Akong gi-assemble ang baked chicken wings sa pan. Gibutang na nako ang garlic parmesan cream. My very own garlic parmesan chicken wings and Mojos with Caesar parmesan dip.